what's up po mga siyaw? Kumusta ato mga kasing-kasing diha? Manghasol na pud kaninyo sinoy paking karong adlawa. Unya, malipayong pagbalik sa akong channel. Isang malakas na palakpak naman dyan kapatid. Karon man Ay dili. Next week or next year ha. So karong adlaw mga siyaw, atong pagahisgutan ang kaning mga pasahero nga atong kasakay sa jeep nga usahay nga makalagot. Excuse mga siyaw ha, magkalo ta kay bati kay tagtupi, pati pa jud kay tagnaong. So what's on po mga siyaw? Numero 1, nakasuway na mo og kasakay anang madudahon nga pasahero. Excuse me, nagaling ko diha. Lain sa kay atong pamati no kanang madudahan ta nga mangungupot ta or kawatan ta. So dili man ta kastorya og personal sa atong kasakay nga nagduda. So atong buhaton mag-mind talking ta. Na may mind blowing, nasay mind talking. Mind talking, the ability to shit! Mind talking is the ability to speak up inside your mind. Shit! Mo to, mind talking. Grabihan naman pud. Kawatan na jud kay tagnaong ani ha. Empleyado taon ko ma'am, di ko kawatan ha. Iyang tan-aw jud nato kay mangunguot or kawatan. Makalagot ha. Hinuon dili am sad ta maka-blame sa tao ha. Ngay kasuway siya nga gikuutan, ngay kasuway siya nga gikawatan. Kawat iyang kasing-kasing unya giilad. Mao nang wala na sila salig ug madudahon na kanunay. Shit! Numero 2. Nakasuway na mo ka nang nipliti na ka, pero ang driver sa iyang pananaw, wala sa gamonitor, iyang tanaw na mukong ka. Shit! O, kanang wala pa ni pliti, plitihin na ninyo diha. Ikaw dong, ikaw naman na usader eh, pliti na. Makalagot! Noy driver, grabiha man sad oy, ni pliti na gani ko. Dudahan pa juta nimo o ganang wala. Makalagot no, bisag humana tag pliti. Kuya driver, sunod pag monitor ha. Kuya driver, sunod ha, ibutang ha. Ibutang ang akong pangan para di ka malipat, para dili ka magduda. Unya kung mabisi kag monitor, pag hire na lang og konduktor para di ka malipat ha. Makalagot, magduda pa jud nga mamukong ta. Numero 3, nakasaway mo anang naay manaygon or mamasko sulod sa jeep. Gitagaan na ganing daghag sinsiyo sa obang pasahero. Mangayo lang gihapon. Usahay makalimot biya tagdala og sinsilyo. Ma'am sir, mayong adlaw. Ani ami karon para mamasko. Manaygon rami. Di may kawatan, di may snatcher, di may hold upper. Mamasko rami ninyo. Ang Pasko ay kay saya. Ang Pasko ay kay saya. Sir, sinsiyo na. Sir, wala kay sinsiyo. Sinsiyo lang, 5 lang ba? Wala kay sinsiyo. Sige na, sir. Wapo ito ka, sir. Hey, salamat. Tara. Salamat. Makalagot no, pero okay lang, kay gitawag matagwapo. Numero 4, nakasuway mo ng konduktor nga pasakyon jud ka. Maingon sila nga masud pa daw 5 ka buok, pwede pa daw mahigdaan. Unya, inigsakay nimo, 1/2 na lang sa lubot imong makasakay. Dili jud 1/2, tunga pa jud sa tunga sa imong lubot. Sakto ba? Onya, iyang pasabot nga pwede pa mahigdaan ang agianan di ay makalagot. Shit! Sumao to, may tagtagaan tag-discount. Numero 5, nakasuway na mo anang ni una kag sakay, ikaw pa usa, unya human na kag pliti. Unya, ang sunod nga ni sakay, ni dot-dot jud og nilingkod jud dito dapit sa pultahan sa jeep, ni tupad nimo. Iya jung gidot-dot iyang lubot dapit sa pultahan sa jeep. Taga na unsay iyang buhaton. Okay rata kung na'y konduktor. Pastilan! Siya! Ahak na! Kita mo na'y sugo ni padunol iyang pliti sa driver. Ihas ka! Excuse me sir. Pwede mamalihog sa pliti? Sige na. Gwapo bitaw ka. Unsay pliti! Unsay gwapo! Humana, gipitihan na ti ka. Kaya bawo ko manugo ka. Ha? Numero 6, nakasuway mo anang kanang tag-asog buhok nga dili mamugong musakay sa jeep. Di ba makalagot usahay? Di ba usahay makalagot gamay? Ay sorry kuya. Oo kabantay. Okay ra ma'am oy. Humot bitaw og palmolib imong buhok. Numero 7, nakasuway mo anang kasakay ninyo nga makakita ganing mubog shorts, makakita ganing nagpencil, automatic sniper dayon. Toyos buang manyakas buang. Uy, hello babe. Naku man, jud ko na jud wa ka manyak dere. At bang nako sakay sa jeep. Paita maamong masata sa inyong obra kuya. Numero 8, nakasuway sad mo anang nakasakay ninyo inyong silingan. Grabe kay chika.
chika in life, chika in marites, chika in everything. Unya pag taw-taod, di offer siya nga siya mo pliti ni mo. Unya, ikaw sad, ay kanilang naara ko isinsiyo kanilang. Ay, salamat, pero ako na pliti. Na ako isinsiyo. Kanila na lagi. Ay, sus, ako na lang, na ako isinsiyo. Ako na lagi pliti na tong duha lagi. Sige na ba? Lipayas bata na plitihan, uy. So, mao to mga siyaw. Before I end this video, shit, naka-English na sadta. Special shout out to Gemma Garcia from Bohol. Ni-comment ni siya sa akong previous nga vlog. Special shout out to El Pardo Fishing Adventure. Guys, ni-comment po ni siya sa akong previous nga vlog. Kung hilig mo mga isda-isda fishing adventure, please subscribe to El Pardo Fishing Adventure. Special shout out to Erben Leo Espinosa again. My close friend, my successful businessman friend. Very sikat na basketball player dito sa Cebu. Erben Leo Espinosa. Get! Special shout out to Arbs Balcorza. Shout out to Sander from Empuerto. Igsuon ni Tamtam, akong kababata. Special shout out to Christian Mungkupa Buagas. Special shout out to Vicky Dakal-Dakal. Special shout out to Shane Minina, Bibi Boy Zion, and Kate Macasero. Special shout out to Bisaya Hugot Lines. Nganong special? Naa may pakapin nga sayaw. Diri matapos ang atong vlog karong adlaw. Thank you for watching Noy Paking Vlog. And mga siyaw, thank you for supporting. Till next time mga siyaw. Ciao! Kalimot na ako kasi magpa-shoutout!